Arellano. Atong singer si Taldong. Kaya akong problema taon bahin sa kong trabaho. Usa ko ka pulis ba? Pero, ang buto libo ko ani. Nanabagayod ka ni sa court of order, Provida. Pero aron yung masabta taon ako sugilano, no? Hindi ko na ako pagsugod ang akong sugilano, na? Uy, ako maning amigos, Pedro. Pedro! Hoy! Ay, kung saan hindi ko bangon. Sikitang, hindi ko bangon. Naramday ka na. Dali. Ipadali ko, kitarani mo sa Ay, katahi ko diri. Ang sagot sa kataha, parang malingaw taon niya akong uto nga, nagduhiraw. may iring kong igat nga, kusog kay ngukat-kat. Igunitan ang lubot nga, dura sa silagong. Likaw no. Maglayo ka da. Suaw to ka. Gilar ka. Ito record ba kanay time out? Gilar ka. May iring kong igat nga, kusog kay ngukat-kat. Igunitan ang lubot nga, dura sa silagong. Kung imong ikapon, kana mo pahiyom, matud pa sa uban murag, dinilawng tuyom. La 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 Sige. Ayo, salamat ha. Salamat kayo sa mga paghapit. Salamat kayo, vlogger ko. Sige, vlogger rin ang imo. Stilan. Ay, bapato ako amigos, Pedro. Kumusta na ka siya? Kapadayon makataon siya sa Kapitol. Ay, pero amigom to sila sa mga pam. Oy, Day! Tagay ko para requirement sa mga bata ha, sa ilang eskwelahan. Oh! Kapari ka na ako matagayan na, Day. Kalimot ko na. Limot-limot man dayon. Limot ko. Unyahain magkwarta. Wala ba kahatag sa imong sweldo ron? Limot lagi ko. Unya asa lagi. Daraw. Bibi. Dara, Day. Abe na kog nahurot na. Ay, limot na galita. Sunod, ayaw limot-limot ha. Kay daghan na rabang nangamatay anang limot. Yawa. Tinuod ka, Day? Tinuod na, oy. Nagtuo ka na kumidyar ako. Ha? Hinumdum kang pinong, banang siriya kang atong silingan. Speed nung. Katong mamaid o gaba sa isina. Naibaw ka kung sa'yo namatyan ato. Saman. Nalimot. Ha? Limot. Ay, lagi nalimot sa ginhawa. Bangas ka. Mao nga ikaw ba? Ayaw anang limot-limot kay madugay, maanad ka, makalimot na ginhawa, patay ka. Kuyaw ka na malimot ginhawa. Ana din na. Kuyaw mo lang, parehas anang imong sitwasyon. Pulis ka, nga maglakaw-lakaw ka. Unya, wag ka kahinumdom, kinsan lang imong gikaatubang. Unya, usa di anak nila, usas imong gidakop, nagdumot nimo. Unya, uroy buko-bukohon ka, patay. Mao nga ayaw gyud anang limot-limot ha, kay daghan na nangamatay anang limot-limot. Nainalimot og bayad sa utang, agi pa barang, patay. Grabe sa utang. Mao giday daling unang malimtan. Unya, mao sa day lisod kay kalimtan. Bungot sa ito. Day, ato na ko. Dong? Day. Ang saday ka oras sa mo uli? Ari ka maniod to? Ato na ron ako ani Day kay naami operasyon ron. Sige. O sa'yo, nga? Operation. Nahimo na kang doktor. Kalimut na sad ka, nagtuo kang doktor ka, pulis ka. Day, bida sa din mo eh. Sige. Kay ang ako sa pagluto naman kong sudan, ang kanang paborito ni mo ba, o muli ka. Ay. Love you palangga. Salamat ha. I love you too, Tals. Amping ka pirmi ha. Salamat Day. Sige, ato na ko. Bye-bye kiss. Bye. Inato ko kamahal sa kong asawa. Mao nga, todo pa rin kamot yung taon ko sa kong trabaho, isip pagkapulis. Unya? Pare! Oy, Bads! Ngita to si Ipi mo? Ha? Ano naman? Ambot lang, kaniyara to si pangitan mo. Atuwa lang. Sige, Mari. Ariyaw na ko si Ipi. Salamat, ha? Sige, Bads. Suod na rin, pero... Chef. Suod na rin. Yes, Chef. Isira na po daan. Yes, Chef. Chef. Lingkod. Thank you, Chef. Salamat kayo. Taldong,
Kumusta naman ang mga kaso nga imong gihuptan? Sir, kuha na ilan na namo katong suspect ba nga sa tulis ba nga katong gitulis sang usa ka turko? Nakailan mi kinsa nagtulis ato? Nailhan. Unya, ngano wa pa mamadakpi? Unsa may buot ninyong ipasabot ha? Inyo lang ni pasagdan? PO1 taldo? Oh, sir. Nganong wa pa man ninyo madakpi nga inyo namang kahang nailhan. Sir, nadakpan na ito na mo. Ay, pero nakabuhi man niya, midagan. Wa din ninyo gukda? Ha? Wa ninyo gukda? Kusob kay dagan ko, sir. Gukod mo na mo, pero wag yun na mo apsi. Paspas kay dagan. Kuso mo dagan o kamo lang yun mo ay hinay kayo mo dagan? Kaya tanaw na ko ni mo taldong. Pwerte namang dakuan ni Mugtiyan. Kung bidawa, sir, nihiyaw. Ano lang, taldong na. May gamay to di Mugtiyan pero may burot imunaw. Sir. Sige. Sige, yung utong diha, sige. Mabutogin ang naon mo. Bilam di ka buong nagukod nga suspect. Lima, mi sir, 5. Wag yun mo makagukod. Gukod mo na mo, sir. Apel gali gukod na ko si Kuan, si Inday Lian. Katong Miss Inulo, katong pulis na tong bag-o ba? Kusog kay itong budagan. Kusog. Yun makapas. Kusugo ka mo may hinay. Kaysa bag ikaw ba ni mo tuban pa? Ha? Kuan, si Nakurda, si Arellano, Caballero, Rakasa, Suson, tagalagi may ato, 5. Maunang way nakagukod ninyo kay pulos manday mo mga dagkog tiyan ang nagkukod niya ito. Wala lang doon ninyo pusila, ha? Pusila gitaon ninyo. Unya, naigo. Sir. Wa lagi taon. Banga ninyo, eh. Sir, gipusil sa ni Arellano Caballero. Unya, naigo malagi. Wa, gyapon, sir. Kung mga banga ba ninyo, eh? Pero sa diha ko yung pusil, sir. Bang! Igo. Wa, gyapon, sir. Pulos ko ba? Wa mo hinungdan. Dili mo piras na ako nga tagsaray tira. Igo na yun. Wa mo'y mga ayo. Ay, sir. Kung ikay na, diri mo puntas kong naong. Kita na rin mo, ha? Totoo pala, taldong. Samot og pusel na akong gamiton. Igo ka na yun. Sir. Ay, gwapo, sir lang. Bari, kung si ito yung hipping, nagipatawag ka? Basta lagi nangumusta siya atong kaso bastor ko katong gitulis ba? Unya. Ako giingnan nakaikis ang tulisan niya midagan niya atong gipabusil wata kay go. Unsa? Walang to ni musulti nga wala na may go. Bisag ningon lang tagang tapsinga lang uta. Mauro gyapon na ba di? Siya mo lang gyapon, Bads. Mauro gyapon. Wag gyapon na badakpi. Wag gyapon ta kay go. Di ipapakita niyang suspect di wata kay go, di ba? Mausad. Sige, Bads. Makitaan na gyapon to natong tawhan na yun. Basta, makitaan ko lang siya. Paakon kong buga na to. Lagi. Nabayad na gaman. Bayot man. Ano, ikaw, di ka kay mo, ha? Ano taong di naunan na kunin mo? Abo ko, sento. Oy, Marie. Unsa may ato, Marie? Nasuroy lagi ka. Ay, kuan lagi Marie ba? Nialagi ko kay mapatabang ko sa imong bana, Marie. Pulis mo ka ng imong bana, Marie, no? Oh, Marie. Nga naman di ay, naunsa di ka? Unsa di problema? Uy, kikamang lagi ko gabi, Marie. Ha? Gikamang ka? Kisa man nagkamang ni mo? Amo rin kong silingan. Ha? Uy, ipadakop na, uy. May ebidensya magkaka nga siyag yun. Wa ko'y ebidensya, Marie, pero nakasiguro ko nga siyag yun. Giunsa mo sa nimos pagsiguro nga siyag yun ang mikamang nimo? Nya siya may kusog kayong mga mangdes amo. Pa? Sa ato pa gikamang ka? Gikamang na kanyas una? Oo, Kalos ato pang eleksyon ba? Patay ka diha. Bungots ito'y. Asa man gani akong nanay iyang gikamang? Kalos Ato gihapong eleksyon, Marie. Gidungan ming duwa si nanay. Ha? Pagkakitod. Twe!
Unsa? Mao na dong, dinhi in town si Marie Ilma in town ay nangayo og tabang. Ano siya problema niya? Wa pa man ka maabot. Doon ay problema. Unsa problema ha? Ikamang kuno siya. Iya sa kuno silingan ang ikamang. Nya, naa siya evidence? Maabitan ni akong ipangutana kung doon na ba siya ebidensya o witness. Unden? Wa. Ang iya ra nga nakasiguro siya kay kuno kanang tawhana kusog kay mangamang sila ha. Kay gikamang naman dai kuno na siya sa una. Oo, kadusa? Pag-eleksyon kuno. Mao gani. Nya usaon man na dong. Wa pay lidang kaso ha, porbida. Aron may siyuhan taon ng tawhan nag-warrant ba? Kung nanay warrant, sayo na kay pagsikop na tuhan na. Di takadako pa na nga, wa say kanang igong ebidensya, why witness. Lisod kayo, di na pailan tawag kaso, batok. Anong tuhan na, aron ba sa ingon? Madakop yun na tuhan na. Sige dong, akong ingnon dong. Oh, Bats, usa? Bans! Nagadesa. Ilang kuno mo, Feldon? Manuhan? Mag-meeting tangipin na no? Kita rong duhay ang mitingon? Di, kitang tanan. Ha? Pero ano man? Unsa nang mitingan taon na to? Ang may bawaan rin na nato ron, Bads. Unsa ba yung oras sa meeting, Bats, ha? Ganun, nagpa-adyo ko yung Bads mo na yun, ta? Bats, lagi daw. Ano ba? Unsa? Pero pari ka na. Unsa oras ba, ha? Karang wala si Jis Buntag. Ato sa opisina niya. Kalit kayo nagpatawag ng meeting mong hippie taon. Unya, sadyang nag-meeting na mi. Bats, sa kayo meeting nga doon na to, ano, bida? Maragduda ko, Bads. Bakit na itong kasus ko nga gitulis? Iya, wala ba ito na akong nakapitaon? Kita ba? Wala ba takaigo? Patay kita rin na. Yaya kita ini rin. Lasag yayay. Saan mga talunga lang tayo. Pagdalita mo yayay. Oh, nasipi. Nasipi ay. May butag, Ipe. Good morning. Good morning, may butag. Ano ba ang tanan? Niya na, sir. Morning, Chip. Bueno. Gipatawag ko mo this morning. Tungod kay nakita na ko nga murag luag na kaayo ang atong pagpangatundanan. Oh. Dili lang kay nako nga inyong hipi, kundi lakip usab ka mo. Kay dagan na kayo mga kaso nga atong gihuptan pero wa ko'y nakitang accomplishment. Wa, Chip. Pero, wa pa, Chip. Pero, nag-ihog biya mi, Chip. Lihok eh, Chef, lihok. Yes, naibaw ko. Ug naa diha ang problema. Sama sa kaso ni Turco nga gitulis. As what P.O. Antaldong say, nailhan na ang suspect, pero wag yun madakpi. Ug matod pa niya, nadakpa na unta pero nakadagan. Nakadagan pag yun. Kunya, ilang gigukod, pero wag yun maapsi. Kay maulagi, kusog kuno kaayong mudagan ang suspect. Kunya ilang gipusil, wag yun nila maigo. Pagkabutalo. Chip. Kanang nailhan naman ito na mo taon. Makitaan rin mo. Si Rocky may nga na to, Chip. Pedro may nga natutuwa na. Katugatuloy sa Turco. Pero guys, so kita ito no. Birahan ito no. Basta may igo ni. Paksit lagi ito. Oo, nung naigo palagi. Pero wak man din kaigo. Sa kadaghan ninyo nga may pusil, wak kayo usang nga nakaigo ninyo. Buot ipasabot ng mga butalo mo. Sa nahugog ay kapuslanan ng inyong mga dang mga pusil. Sir, kuan, kanang hadlok lang yung pusil taon. Kay maluoy sa yung Pedro Butar. Matutawan na taon. Nagdisod na taon sa siyang kinabuhi taon. Mo na nga, nakabuhat siya. Pero butan kito niya. Si dako kuno kay to sa tubo. Dr. Kuha mo yung ibrahan taon. Maigo, pagka niya sibilyan. Okay. Listen. And so, nakahukom ko nga sugot karon wa nay magda ninyong pusil. Salve na doon naman eh. Magda na lang mugsundak. Sirturi. Ikaw mo gini, Sirturi. Ayaw. O sa may gusto ninyo? May mo sir, paita sa lain na tanaw na. Mura tang magdaro ani sir. Uli ko dagsublang. Among sapaw na pa mo. O sa may gusto ninyo, ha? Suspensohon ta mo o musugot mong sundang na lay dadon? Okay, pagpili! Oo.
Badi. Badi. Magsundang lang ta, Badi. Ha? Magsundang lang ta. Ratag ka nang magsasaka ni, Badi. Dili may mong masuspinso ta? Nagkagibira ng utang ron? Porbida sa nang istorya, ha? Pili mo. Ah, Sundang o suspenso? Sundang, Jeb! Sundang lang, Jeb! Sundang bungot ito. Chip, di ba yung sanggot, Chip? Sundang. Langgot na langgot! Sundang Pagkakintort! Mao ni ako problema kay di na ako nubad og pusil. Matod pa ko sa balita ni Ate Cain Galilea, sundang na lang kuno taon na doon sa mga pulis nga mga butalo kayo. Unya mo response taon mi. Ha? Mo response mi na mga kaso-kaso ug naay pulis. Ang mga tulisan pulos armado, buto-buto, unya mo sundang buang na taon eh. Maayo ka ni ha? Yabang ni tanahan ni si Sir Hippie taon oy. Kamo, ansaman. Usay tanaw ninyo, ha mga pulis? Kamu mga pulis. Dong, Abel, usay tanaw ninyo ani. Jamil, usay tanaw ninyo ani, ha? Bebe, unsaman, kung kami sortehon. Sundang, taldong. Pagkapo. Ate Jen, good morning! Yes, Jen, may adlaw, Jen. Good morning, good morning po sa pasalamatan, Kulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain ka nun Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ato mga high blood, kolesterol, katutas og sugar, ug ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa tong lawas, maayo kayo ang Said Panyawan Herbal Capsule. Inom lang katulo sa usa ka adlaw. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inomdaan ko sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, maugihapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon unay ka magkaon sa imong paniuto. Maghapon sa gabi, sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan o sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O galang na to na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka di na taangay mahadlok or mag-uol, tungod kay doon na makatambal na anay makaayo bahin aning kidney o UTI, kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas mas Kugon. Okay, thank you kaya, Ate Bres. Ug sa tanan po mga tao ni Ma'am Nenen Moreno ug si Ricardo Moreno nga migamit sa ato ang sedlin naman ilag yung ipagamit ni Ma'am Nenen tungod kay maog yun nindot kay sa ato ang paglawas gud nga mawa ang ato mga sakit sa kanang panduhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul. Kuto sa kabataan nili kay pagyunta sa dinggi kung mga plasta sa ato ang sedlin well nga nindot kay haplas ug sa tanang mga tao po di Ma'am Faye Bayarkal diha sa Bayarkal sa Itiri nga kadunay sila sinday mili ang gamiton nilang haplas inigpaulis bahay mao ang sedlin well nga ana ra mapalit sa butika di ba Edwin? Inuna sa butika kita makapalit ha. Pero naagi Facebook page ang Said Marketing Incorporated. Ang Panyawan Herbal. Nilalang i-type ang Panyawan Herbal unya makita lang tanan produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Aduna ba yoy Panyawan Coffee Mix nga inyo makita diya nga lami kina imno na to sa ato ang pagtrabaho adlaw tanan Edwin. Mao sa na giinom ni Kuya Jed Rigudon dito. Di ba? Jed Rigudon ang atong inanak taon diya sa kanya karkar. Ni Kuya Jed Rigudon, ni Kuya Danilo, Kuya GC Baran, ug ni Kuya Julito. Morning nyo diha mga gams. Good morning nyo diya na. Pamilang ginom-inom dito. Mao nga akong laylayo sa tas butika, pwede ram kita mag-Shopee. Okay, Shopee lang ta para do. Ihatod pa sa inyo panimaya ang inyong orderon sa mga produkto sa Said Marketing. Bam!
Good morning! Good morning, dia. Ay, na siya sa mga taga Salamangka, ug Banigon, o dapit sa Kalabawan. Tila na nga mga parente, mga kabanay nga Birungan family, no? Diya ni Loy Tunyo, diya sa Salamangka. At mga anak o mga apo ni anin Rofino Birungan. Ayaw ko makalimot, kung saan ba ang tubig ilang gingon? Diya katulay gingon diya sa inyo sa Salamangka, natila na nga naay kahoy, naay mangga nga gitawag sa ilalan og kaluha nga mangga. Ano kaluwa? Duha ka punuan na niya, pero yung gitsura. Oo. Kumusta ka mo na, ayaw ka mo kalimot pa sa pagpangaligol, karon ibalik na ang klase. Sorry ko na Goliath niya mga Birungan. Ang atong celebrity Kojic Beauty Result. With glutat tayo ng papaya extra o yun mga sakap sa mga natural moisturizer para dili mo dry ang atong skin. O niya, kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Ayaw ka mo kalimot. Pananglitan, doon na ka mo murag nakaproblema ka mo sa inyong panet o labi na pis sa inyong naong. Murag doon na may itom-itom, murag doon na up-up. O sa panet din, murag dry. Said celebrity Kojic Beauty Result. O niya, og mapalit ka mo, pangutana naman sa butika. Ayaw na i-open yung kapasig dili nga na tinuod basig fake, ha? Mas maayo nga tanaw sa ninyo sudanan des kilid, ano niya kabutan dito nga SCED, Seed Marketing. Ayaw kalimot, ha? Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, Ate Pres. Atong problema, Ate Pres, si Dodong Taldong, Ate Pres. Si Dodong Taldong. Oo, kinis Dodong Taldong. Pulis siya, Ate Pres. Karon kay usa sa ni siya sa dili sa kayo hinigo sa nintawhan na niya. Ginasa lagi gukod nga tulisan, pag gukod nga tulisan, di kasibat kay nadakpan na nila. Naka-eskapo, karon ilatang gisuwayan og pusil ang tiil, di mo sila kaigo, Ate Pres. Butalo, yung kaya lim-lim-lima ni sila buhok. Butal kaigo. Wa gyud Ate Pres. Unya kay naa mo day balaod ron si katong atong chief of staff o saring si kuan si Tori. Chief of police sa kuan Pilipinas. Nga naman. Nga ang mga butalo nga mga kuan balita man ni nga tiken nga mga butalo nga mga pulis padad-o na lang sundang. Kaya, duulo nila. May man tong pusil, kaya layo kan may Ang problema, una ito ni Stolis, unya ila, sundang. Sundang. Ni anap ito sa tiking nga, sa unsa kidagwais pulis no nga, imbis pusil, sundang may... Hay, klabe tira doon na. May ilan na doon, layo na. Maori ay problema tao dati preso. Saon lang nila kuno taon pag-responde kuno og mga operasyon. Dili, Goliath. Papraktiso na sila kanang gun club bitaw na ba ganun di ba? Sa firing range oo, ano ba? Praktiso na sila. Pero nabi ay tao butalo ati pres. Sigod kay go. Di gud. Mao ba? Ay dili ang mayo niyang dead on hang grenade na lang. Ang grenade. Oh, may payuda ka shotgun dong. Shotgun wa kay sa na dritso gina bungkag bombala na. Bam, sa balita na to dia, balita. Sa mga yaw-yaw na to diha ani niya ba mga di na padadog sunda out pulis, sundang lang. Ay. Di na pa og pulis ay sundan. Pusil ni pulis. Sa gani tawag lan og ari kas kanang mga doktor ang tawag na medical explanation. Ano? Ano yung ari kas sa mga kanang pangginoo tawgon og biblical explanation. Ano ari kas military unsay tawag? Ang ka ko sa military tactics. Ang boray na siguro. Military? Oh, ako, nga naman. ang isyong gudaan nga dini sila kagukod lang tungod kay mga dagko kaigtiyan. Sakto man kanang bitong gi kuanros kada kuan sa pulis kanang bagong naglingkod ngayon mga pulis kinahanglan 5 minutes to ana. To ana nya kinahanglan kuno way tiyan ana gabi. Dugay naman nga kinahanglan wa sa 5 tiyan. Ayos ang way tiyan. Ayaw sa pagkaon ba mo way tiyan. Bro nananggal. Paminaw mga igsoon. Panayon ba? Paminaw mga igsoon. Mga igsoon. Ang akong buti pasabot nga dugay na siya. Sakto ang balaod. Sakto ang gingon silang hipi. Kanang yung sundang og suspenso o sarad good mo oy punto ana. Nga kana bitong expression sa military Goliath. Ano man? Obey before you complain. Complain before you obey. Obey before you complain. Matiguro na. Ang unod na gilaan ng ilang tuyo silang pulis nga kinanglag magtinudanon sila silang trabaho. Tinaw na. Kay gawat ka mawawan sila, dili basta masulbad ang kanang gitawag og sagbot sa katilingban. Dili mo yun nga matindod-anon, bam. Pero ang nakapan lang kay dagkugtiyan, unyap ka to nga na musilo at kaiko. Putlong ate pres, no? Kanang kung dagkugtiyan, no? Gabay ko ng ilaha. Baba? Mo lagi na imong kuan ba? Nagdagmay ang ilaha. Kanis Christian ba? Gamay rin yung kiniya. Kay, dakutiyan. Dakutiyan. No comment. Baliktad. Pero kani kang tayag, grabe. Tayag, sa man kang tayag. Grabe. Ikapanuktok liyan.
Kurang tablet ko siguro. Di mo ko siya mo. Aran ako, ma'am, bam no, ba? Ma'am, kanistaldong, mag-firing yung ka dong. Nga, pagbuha, pagpalit o bitaw, og Manila paper katong dako dong. Wala doing nga tao. Kana ni mo masukod, ang imo i-target dong bisag mga usa ka plato lang sa nya dako nga Manila paper. Nya imong tan-awon kung unsay sikad sa 45, 38, 22, mao na imuhang timingon kay ang 45 at ipres mohangad man imong armas na. Ang 30 ini ko ani mo, ini pabuto nimo ana hangad na siya. Ato ba igo ang kuan? Ana, mao na layo kayo. Ay, mao ba? So, ang imong target anang palitan ang imong 00 imong atipres. Palitan circle. Ang imong target dire, 12 ba? 0012. So, para inigtira nimo maigo nimo dire. Di na allowance. Doon na allowance pag target sa kuan dong kanang dako nga Manila paper tan-awa asa pa dong imong bala. Practice oy. Kada sa imuha ng armas nga dili pati kay group. Ang group mo ng armas mao na magdaog dagan sa bala. Pero bati kili kay group sa mga armas dong. Kanang mga basig na alay binuhat mga paltik-paltik. Pero inana nila Gulyat nga dili man kaygo. Ang angay na nadadon machine gun. Machine gun. Oh, kana nindot. Gulyat. Mura kag kun musukol na didaog-daog ni Kuan Fernando po ha. Kanang di ba kanang gamit sa kabukiran sa mga bata kanang gitawag og tirador? Og dili po ko kamao na muda pero ako kadi mo ko mo gamit og tirador. Inigbinat lagi na ko tirador. Kanila lagi akong kumagkos kamo toy maigo. Mapalo. Oh, di oy ngano di ka mao. Ingana na dili ta kamo mugunit og armas ko no? Boy bong. Mo ba? Mapalo na. Arita. Doon ay panultong Gulyat nga, kanarabaw sa mga pulis o kanang gitawag o paloy-paloy nga pulis. Tawagura ba na Gulyat o bantay sa kalinaw? O niyan kung mabot, malinaw na. Kanang pulis patula, mo na Muna pag-abot. Aron, arito final. Katong nga sa lidas, Tagalog sa una, tipres, nga inding, umabot nga pulis. Inding na, o di mga pulis patula. Arito sa final, Gulyat. Revelation 22 verse 12. Si Jesus mingon, mobalik ako sa dili madugay nga magdalaganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Kada mo ni. Kani dili yung pagkomedya kad nagsipit og komedyahay kani dali tanan. Datanan. Inyong pagkapulis, ang among pagkasibilyan, unigulta nimo pagtuman ang imo mga gimbuhaton. Kay kana ganing kuan Gulyat kana gani kunong kisabato nagsulti nako ha. Ang kana gani kunong malita sa trabaho Gulyat. Sa kuno na. Sa bitaw. Kay wa man nimo natuman. Wa nimo tuman imo hang katugdanan nga imong gipirmahan. Kaya maliit lang kuno ta. Apan. Karon. Apan ug ako'y pasultihin gud Gulyat, no? Kung magtrabaho ta sa kaklase nga trabaho, kung mahimo lang gyud nato nga mahatag nato ang eksakto nga pagtuman, mas maayo, di ba? Mas maayo gyud. Sakto gyud tuman. Tuman sa trabaho. Ato ako Gulyat dating ako. Ano man? Giunsa man nimo bang? Tawa tagal mama. Salamat ko na dito man no. Kada ko ang puzzle, Dion. RMN Testimonya. Kasinatilan. Kaya yan guys, nandun nga nato no ang laing kampo karong adlaw diri sa atong paboritong kuna ko ang pasultihon. Sulat tampo ni Taldo guys no. Nag-record ang nga usa ka pulis. Pero murag no kuan siya guys no sa tawag ato murag wala na siya sa mayong serbisyo tungod kay nidako kuno ang iyang tiyan. Diba dili gyud mayo sa usa ka pulis guys no nga dako og tiyan. Kinahanglan fit gyud sila. Kung unsa sila ka fit sa una sa pag-training, angay fit gyapon sila guys no hangtod karon kay labi na ang mga kriminal kusog kay mangdagan, di ba? Pero matud pa ni Ate Priscilla Raganas guys, kuan naman kuno na siya sa una ra man na siya nga standard. Pero karon giusab naman no kay mura man gud siya discrimination. Oh my god, wrong. Very wrong maniplong oy. Nag-ayaw mo ko gripo guys. Naroon. So, very wrong shot lang sa ubos. Sa pawanan paniguan. Sa pawan na lang nako.
Kahanap ba ano? Wait lang guys, grabe kahanap. Manggumap lang. Rawang sa ubos nga part kay ang nabutangan ni Muguma ang katurang kuan sinumpayan, pero ang katong i-pilot na ako ron wala mo nalakan, so mura siya na hiplos gani ha na wrong ya po na kuan siya nahulog siya useless kay kinahanglan god ang duha ka part mag-abot, di ba, malakan kana mura na siya na hiplos, so slide na siya munang very wrong gud siya. Wala ni otro ha. Na, mahalog man siya useless. Bernays.
So mo na to guys, ako nang pandaron ang gripo nga akong giayo ang radaan. Mag-ipik ani plong ito baga to. Manang tanawon guys. Na natong gripo. Ayan, na-on na. Ay, nako. Oh, Diyos. Og, tuara. Tuara. Sakto ra. Ay, buti na lang plong success. So, success siya guys. Success siya. So Josh, pwede ka mo taraw na okay na mong balay na plastar. Nanay gripo, nanay CR, Patrick. Hinay lang ang supply. So mauna to guys, ma-plaster na yun no ang atong balay. Anatay tubig. Anay CR. Og ang next tip karon magluto na ko og siomay. Since nagpanday ko guys, wala na ko kabaligyag si CR. Wala ko kabaligyag siomay no for almost 2 weeks na. Og nabalakag yun ko kay basin og madaot ang siomay pero keep frozen man noon siya no. Naka frozen permanente. Og akong chili sauce. Ang akong chili sauce guys mag 2 weeks na pud ni siya. Pero matod pa sa akong source sa akong pag-research guys nga di man kuno basta-basta madaot no ang siomay kanang chili sauce. Ang iyang lifespan abot siya og up to 6 months. Pero 6 months ang iyang lifespan guys no sa siomay pero naka-covered siya no, sealed good siya. Pero ang di man siya covered no. Covered siya pero dili siya sealed kay naraman sa kuan sudlan sa kalha raman gud pero ginainit na ko no every day. So watay kablakan goro sa siomay no. Watay kablakan goro sa chili sauce na to guys. Kay mao naman to. So, balik sa drama guys no. Ni atong nadugan ang kaagi ni Paldo no nga nidako ang tiyan no. Nidako ang tiyan guys kay lack of exercise pero aduna ni downside niya no tungod kay siya usa ka pulis. Og matod pa sa ilang pulis, di na siya tagaan og pusil guys no kundi sundan. Cash in. Pila?
And nawa ta kadali guys kay dunay nagchikas. Og syempre kay customers first man, diba? Mag-uri ta ning gabas sa kuan. Gabas sa puthaw guys, hinulman ra man gud ni. Syempre nagamit ni guys og gabas sa puthaw kay gikat mo gud na mo lang grip. So man ako ni gamit guys. Kinamong kusina guys, bag-o pa ni siya, gabi pa ni nahuman. Ayan. So super proud ko guys kay para may naghimo. Garang ko andyan. Dira na yung gamit. Pagod din eh. Ang atong buhaton karang kay gipawong naman to. Wala. Kusog mo siya kung pagungon. So mao na to guys kay mag-edit pa ta og magluto tag siomay atong paningkamutan unya nga makabaligya pa tag siomay. Paso na to guys. Time check is 4:20 guys og nagkuan ko sa siomay no. Pagawas pa na ako sa ref guys para dili siya frozen. Asa naman tao eh. Ay, sinsya na guys no kung nakasubaybay gapon mo up to this part. Thank you so much. But ayun nga, kinahanglan maghatag ta diri mga komentaryo no kay time check is 4:20 na guys. Kini nga drama pang buntag ba niyo og daghanay nag-upload. Yes, daghanay nag-upload ani guys. Munang para malahi siya no sa uban, maghimo tag mga komentaryo para pasok ta sa standard ni Lulumids. Og magbasa tag comment sa atong drama nga ang gamhanang lana ni Timyo. Bernice ron guys no. So part 5 na ta unya atong basahon og i-shout out ang atong commentor. Thanks to you Charlie Bordan matud pa niya. Thank you Reju Vlog 3, Reju Vlog 1. Kinakan ba ning Reju Vlog 3 ugat nga basin sa part 2 sa part 3 ug part 1. Og 109 views no sa part 4. Thank you so much. Daghay views ta kan sa ano mga asoy. So pila nakaadlaw wala ti upload no sa handumanan, suliran og pasultihon. Munang apas ta guys no. Kay gamay na lang ba atong views sa 48 hours. 1,000 kapi na lang.